Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Bangon-bangon na mga kapuso all over Mindanao. Ug mag-exercise na. It's a blessed Wednesday morning mga kapuso. Ato sang kumustahon ang ato mga kapuso diha sa Alabel ug Maasim sa Sarangani Province. Good morning, Sai! Mayong buntag sab jail og ato sab i-greet og good morning ang atong mga kapuso dinha sa Tanggob City ug Sapang Dalaga sa Misamis Occidental Province. Mga kapuso, sa mga okasyon dili gayud mawala ang lamiang lechon. Nakatilaw na ba mo og lechon baka? Kung wala pa, pues atong makauban karong buntaga ang iladong lechon baka supplier sa Iligan City, si Maria Brenda Abitria. Gawa sa lechong baka, Sai, syempre, doon na say lechon baboy. Ug sa Digos City, Davao del Sur, usa ka lechonero ang naila sa iyang lechon nga doon na pa'y mga seafoods ug uban pang palaman sa tiyan. Una-unaon pa lang ni Mono lami na kayo ikaon og lechon. Bitaw, atong makauban unya taod-taod si Brand de los Cientos. Samtang sa Best Talk, makauban ni Attorney Resi ang kapuso actor nga si Yasser Marta. Una na to makahinabi ang atong mga bisita karong buntaga. Nasayod baka kapuso nga dunay usa ka tourist spot sa Zamboanga del Norte nga iladong hiking spot. Kini ang Linabo Peak sa Dipolog City, diin kinahanglan nimong baktason ang 3,003 steps aron makaabot ka sa pinakataas. Mas daghan ang nagasaka sa maong lugar matag Holy Week. Sanglit doon na sab kini 14 Stations of the Cross nga ginatawag nga katkat sakripisyo sa mga deboto. Mga kapuso, nasayod ba mo nga sa Iligan City dunay usa ka pamilya nga sobra duha ka dekada na nga nagaluto og lechon baka? Atong makauban karong buntaga ang supplier og lechon baka sa mong syudad, si Maria Brenda Abitria. Ma'am Brenda, mayong buntag og dayon ta sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Mayong buntag po, mayo ra po. Ma'am, paun sa ba nagsugod nga nagka-ideya ka, ma'am, sa pagluto og lechon baka og nganong baka? Way back in 1994, pagkasal sa akong manghod diri sa Iligan, na ako'y relative from Cebu nga gidala nako diri kay akong ipa-eskwela. Pagkasal sa akong manghod, nagsuggest siya nga maglechon mi og baka. So sa kasal, sa reception, naglechon mi. Then daghan ang nag-inquire kay kato pa sila nakakita nga naay mga lechon baka. Then daghan pong nag-suggest nga maligya na kuno kog lechon baka kay ganahan sila sa akong lechon baka. So mao to siya start nga naka-idea ko nga magnegosyo ko ani. So mao to siya pag 1995 dito ko hinahinay og accept og mga orders first sa ako ra mga kaila. Then dito na nagsugod. Ma'am, paun sa nakatabang inyong negosyong lechon baka ngadto sa inyong pamilya? Dako kayo gikatabang labi na gyud pagkasira sa among gitrabahoan sa akong husband, ang National Steel Corporation nasira atong year 2000. Pagkasira adto nagsugod mig 2007. So naana po may na-save gikan adto kay naa po may sweldo. Pag sira mo wala gyud may naglisod, unlike sa uban nga naglisod gyud nga kaming duha sa the same company nga nasira. Wala may full blast na po among lechon baka adto na naabot namin sa Cagayan. Nya daghan namig mga customers sa other provinces.
So nakatabang gyud na mong maayo, especially nga at that time pagsira sa National Steel Corporation, mga wa pa mi nag-college, mga high school pa among mga anak, napahuman gyud namo tanan. Pero ani nga business. Ma'am, among sagad nga makita mao ang paglechon sa baboy ug manok. Pero unsa ba ang kalahian sa proseso sa pagluto og lechon baka? Mao-maura nga magluto mi gamit mi og charcoal, among tuyokon above ana nga charcoal. Pero mao-maura then ang isa ka paa ana duha man na ka klase amo paa or tibuok baka, whole nga baka. So unlike anang baboy ug manok nga makaisa nagluto, pagkaluto haon dayon, sa amo mora gradual ang among mag-slice mi. Gradual mag-slice mi, pagtuyok maluto i-slice, then tuyok na pod, slice sa maluto. Gradual magsige mi og slice. Ma'am, unsa ba ang makonsider nimo nga ultimate secret nganong lamian gayod ang inyong lechon baka? Nagamit mi og mga natural herbs. Onya dili gyud namo i-sacrifice ang quality sa among mga ingredient nga naiuban mo gamit og bisag unsa lang o substitute para mo dako ang ila profit, pero amo gyud gi-maintain ang quality sa among mga ingredient. Onya as much as possible mopili ra gyud may mga maayong klase nga mga karne nga baka. Mga kapuso, ang inyong gihulatan, ani-ana, ipakita kanato ni Ma'am Brenda ang pagproseso sa pagluto og lechon baka. Diri na mo kuhaon ang paa nga among timplahan o preparahon para sa among lechon baka nga mga orders. O among siguraduhon nga maayong klase, bata pa nga baka o maayong klase ang karne. Among ning timplahan sa among nga sauce, among marinade. Sekreto na mo na yung mga ingredient o mo na yung nakapalami o nakapalahi sa amo nga lechon baka. Nahuman na namog timpla o ready na ni namong tugon para amo nang lutoon. Kung karon nga na baga na ang uling, ready na nga lutoon na mo ang paa sa baka. Mo abot ni siya o 3 ka oras nga mahurot og kaluto ang tibuok pa. Juicy kayo ang among paa o mao ni siya ang sekreto nga lamian o bumok ang among lechon baka. Karon ang katong among in-slice nga baka mao na ni ron, amo na ning gipang pack kay para ready to serve to our customers. Bago ra ko namahaw ba pero murag gibati na pud kog kagutom oy tungod sa lechon baka na akong nakita. Bitaw dagan kayong salamat Ma'am Brenda sa pag-share sa imong istorya sa pagluto og lechon baka. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, ani-ana si Attorney Resi Rizada para sa Biz Talk. Resi! Thanks, Argel! Maayong buntag mga kapuso ug welcome to Biz Talk. Karong buntaga atong makauban si June sa bilangin ang bituin sa langit. Walay lain pa kundi si kapusong Yasser Marta. Good morning, Yasser! Tuloy ka dito sa At Home with GMA Regional TV. Welcome to Mindanao. How are you? Yan, good morning din sa iyo, Attorney. I'm good naman. So far, mas nagiging mabuti at nasasanay na rin sa new normal. Yan. Alam ko meron yung mom or family ko pa parang may roots dito sa Mindanao. Batiin naman natin lahat ng ating mga kapuso all over Mindanao. Yan, mga kapuso, and syempre sa mga family ko dyan sa Zamboanga, Davao. Yan, marami mga kamag-anak at pinsan ko. Hello sa inyo. Stay safe po sa ating lahat.
Nako, they're very excited and looking forward to see you here in Mindanao. Pero eto muna pag-usapan natin, Yasser. How have you been coping ngayon na naka-quarantine tayo ngayon? So far, so good. Nung una, medyo mahirap talaga dahil talagang naka-strict lockdown. Pero ngayon, mas nag-a-adapt na ako. And wala naman tayong ibang choice talaga, kundi talagang sa puso natin kung anong meron tayo ngayon. I'm sure marami kang mga activities na ginawa dahil we've been quarantined ata for almost 5 months now. What do you think yung tingin mo parang naging greatest accomplishment mo naman? For me, hindi naman siguro accomplishment, pero yung ginagawa ko talaga yung sarili ko, I really stay fit pa rin. Nag-workout pa rin talaga ako kasi ang laking tulong din niya, especially mentally, kasi ang daming nangyayari sa atin ngayon and yung anxiety, yun yung malaking kalaban natin, yung depression. Pero ako dun ko nalalabas kasi pag nag-workout ako, mas sumasaya ako, yung peace of mind ko nandun pa rin. Nalaman nga namin that you've been really spending your time improving your fitness tapos physique. Nako, handa ka na bang i-show off ang iyong papandesal ngayong umaga? Yasser. Pandesal parang, Oo. parang ano pa siya mamon, ganun. Pandesal. Parang hindi naman. Pero ito, alam namin na mahirap talaga for many of us really to exercise. Pero ikaw, how do you stay motivated to really keep in shape? Ayun, yung kailangan pa natin ng inspirasyon. And ako, yun nga, yung sa Bilangin ng Bituin sa Langit, parang for how many weeks pa lang kami nag-i-air, then nagkaroon ng lockdown. Ako, yun pa rin yung pinangahawakan ko dahil alam ko na babalik naman kami, yung show. And ayun, yun yung, syempre for me, that's my biggest break din para makasama the superstar, Miss Nora Honor. Yun pa rin ang inspirasyon ko. At yun, si Kailin, ayan. Ang excited din kaming malaman dahil na-mention mga yung inspiration. Kumusta na kayo ni Kailin? And of course, the entire cast ng Bilangin ng Bituin sa Langit. Paano mo nang pinaghahandaan ang pagbabalik na taping ninyo? Oo nga, medyo ang tagal din talaga nawala. Yung, for me, yung momentum, yung consistency ng character, yun yung pinakamahalaga. Para akong bumalik sa day one Binabasa ko yung script from day one, pinapanood ko yung mga clips namin, para minsan kasi nawawala na yung mga maliliit na bagay, like yung mga nuances ni June, gano'n. Inaaral ko talaga siya simulang-simula. Then, with me and kay Kailin, constant naman yung communication namin na binabati ko siya once in a while at sinasabi ko huwag kumain masyado kasi parang ang daming nagpapadala ng mga ng mga food. Kaya ayun, lagi ko rin siyang pinag-iingat ngayon. Kaya ayun po mga kapuso, at abangan niyo po, malapit na rin ng pagbabalik ng Bilangin ng Bituin sa Langit. Thank you very much, Yasser. We hope to see you here in Mindanao when everything's will be well. Thank you so much. Maraming salamat. Thank you. And that was Kapusong Yasser, Marta. Tutok lang mga kapuso, kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, usa ka lechonero sa Digos City, Davao del Sur ang naila. Tungod, dili lang simpleng lechon baboy ang iyang ginatuyok. Sanglit, duna pa kini palaman. Atong sayron kini kauban si Brand de los Cientos. Sir Brand, bayang buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Okay lang, sir. Good morning. Sir, unang-una, kay kinsa ka nakatuon sa imong pagkahilig sa pagluto? Way back 2007, nagalitsyon ako. So, kanang ganapautang lang, sir ba? A week, kanang every 15 to 30 days. So, sa unang nga time, dili man gud mahal magud ang lechon. So, nag-abroad ko sa Dubai. Okay, and then nag-abroad ko sa Dubai, pag 8 years ko sa Dubai, and then pagbalik ko doon sa Pilipinas, nagbalik og lechon. So ang ako amang concept is kanagkuan ba kada experience. Sa una man good, kanang birthday sa pamilya, igsuon, mama, papa, magpadala kag kwarta kay syempre abroad man ka. Padala kag kwarta kay gusto nimo maka-party sila. So, pag abot dito sa party, mga itag picture, asa ang lechon? Asa ang cater nga ginagmay? Wala.
Kay balo batas itong mga ginikanan no, tungaon. Wala na lang, nagkinilaw na lang mi. Ana ilahang style. So ako, upset ko kay nagpadala ko kwarta kay gusto na ko picture nga gwapo about para sa lechon niya. Wala. So tag-uli kong Pilipinas, moto akong idea nga ang ako ang experience, ako ang gikuan ba? Ako ang yung gidala sa kuwang lechon. Sir, naila imuhang lechon tungod sa imong ginatawag nga lechon buntis. Unsa ba ang imong ginapalaman, sir, nganong nahimong puno ang tiyan sa imong lechon? So ani man gud ni siya, ako kitang tanan siguro no, hilig ta og seafoods. Hilig ta og native chicken. Napoy mga batan-on, mga bata karon, college, high school, elementary or unsa ba na dinha, hilig pod og all meats. Night time dito sa Singapore nga nakalaag mi street lang gid siya. Naay mga seafoods, anay lechon dito nga. Di nasulod seafoods. Ana ko nga why dili na ko dalawon sa Pilipinas. So pag uli na ko Pilipinas, gitry na ko party lang sa balay. So shrimp o crabs. O naay ginagmay nga mga siyempre ang sekreto nga ingredients no. So mo na to siya, ako ang gisulod, daghang magganahan. So gi-post na ko sa Facebook, social media. So niskusog man. So gituloy na nako ako ang three nga flavor. So mo na to nag-native chicken pug ko. Duha ka native chicken isulod sa baboy, bisag asa ta tibuok market so sa street foods. Lahi gid siya, di mo mapalit, dili siya lasang barbecue chicken, dili siya lasang steam chicken, dili siya. Lahi gid siya kay nasulod mo siya sa lechon. So steam chicken siya nga lasang lechon. So kusog po siya and then ako pong gisulod tong sa mga hilig ko mga meats. So sausages, longganisa, chorizo, tanan isulod po ako sa lechon, baboy, lahi po siya lasa. So hantod karon, so gina-maintain ginako number 1 ang lasa. O karon mga kapuso, syempre, ipakita ka nato ni Sir Brand ang iyang pagluto sa makatulon laway sa kalami nga lechon baboy. Ang amo ang mga ingredients para sa pagluto sa lechon buntis, nami manok, native chicken, and then pagkahuman nami shrimp, nya nami crabs. So mo ni tanan ang amo ang kuan, process na nato niyon sa pagsulod sa tiyan sa baboy hantod siya nga matahi. Karon sugdan na nato. Number 1, kini ang una. Unahon na mo ang mga tong sikreto na mo nga ingredients. And then ang sunod ang magbuntis naman, ang una na mong isulod ang kining manok nga native nga chicken. So diri na mo ibutang plaster sa kilid sa may ribs kay para maipit siya unya inigtahi. Maana siya porma. Ang kini amo ang pasayan ang shrimp. So diri dapit siya na mo ibutang kay para unsa na kanang maipit pud siya. So karon ang last na mo isang lamas na namo. So kini na mong ibutang, iana na namo na siya diri. Kumpleto na mga lamas. So ang last na ani is magsarado na ta. So ato na siyang tahion. Pag humagtahi, so diretso na sa baga. Okay, so mo na ni siya. Ihaplas na tanan nga lawas, makinahanglan siya nga mabasa. Mao na ni ato ang finished product sa ato ang lechon buntis. So karon siya tanan bisag asa crispy. Oh. So karon ato ning slice on aron makita nyo ang sulod nga mga katong stop sa sulod sa baboy. Lamig kaayo. Crispy ko din kaayo ang panik. Lamig kaayo. Crispy pa jud. Wow, tan-awon pa lang makagutom gyud no ang lechon ni Sir Brand. Bitaw, daghang salamat Sir Brand sa pag-share sa imong istorya sa pagluto ug lamiang lechon baboy.
Sa isip usa ka OFW kaniadto, nagka-ideya base na sab sa iyang experience si Brand de los Santos nga nagapadala og kwarta sa iyang pamilya sa Digos City alang sa mga okasyon aron dunay lechon. Busa sa iyang pag-uli, kini na ang nahimo niyang negosyo ug karon mas naila pa ang iyang lechon baboy tungod sa iyang lechon buntis. Samtang Jill, nagsugod lang sa usa ka okasyon diin nalamian ang mga bisita sa lechon baka. Nagsugod na nga nilambo ang negosyong pagluto og lechon baka sa pamilya ni Maria Brenda Abitria. Tungod niini, mao'y nakatabang nga nakahuman sa pag-eskwela ang iyang mga anak. Say samtang karon naka-quarantine, mas nakatutok sa iyang workout. Si kapusong Yasser Marta aron dili siya makabati og anxiety samtang naka-stay at home. Ug syempre, mas daghan siya karon og oras nga makabanding ang iyang pamilya. Mga kapuso, hinaot namo nga na-inspire kamo sa istorya sa atong mga bisita. Susama na lamang sa panultihon ni Jada De Laurentiis nga food brings people together on many different levels. It's nourishment of the soul and body. It's truly love. Sakto sa tong episode karong adlaw. Mag-uban-uban na sa taugma pohon mga kapuso, alas 8 gyapon sa buntag. Dinhi lang sa inyong Morning Kabanding, ang At Home with GMA Regional TV. Makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Ug ayaw kalimot mga kapuso, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mga kapuso, always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.